Guys, mag-harvesta guys kayo. Ayan, naglili sila oh. Dili kayo na makagawas. Parang kuha na mo kang double time jid kay luwi lang. Salamat sa pag-asikaso. Parang luujan tao ni dyan na to. Salamat sa pag-asikaso. Sige, luto-luto pagkaan. Na team ra mag nay rainbow. Kuha na sila na dagat ni sa kanang isig panuroy bitang guys kindi niya. Oh, rasag nay rainbow. Bisagahan ang gikuha nag sitting wala gihapon. Diya guys, ga baklay mi dari guys sa gigamit ag cellphone ni Crystal kay gahang cellphone lagi blurred na kadyo. So nice kadyo gyud ang kamera ni Crystal na. Diya kay mutanaw li kuno si Inday Mary Grace ug Will Shark ug sigiyan diya ang tanawon guys ug makatanaw pa ba sila nga aran namang alas city naman taas na kadyo pila basta alas city na. So daghan na jud katawo na ang Will Shark guys basta alas city na. Daghan na day pangani niyo gapon ngani? Yan daghan na gapon. Hi, good morning. Good morning mga guys, mga gwapa. Wala mami makatanaw og Will Shark guys. Arang taas sa kaduguan kanang pila. Hala daghan na jud kadto na nanaw na oh. Daghan na kadto na nanaw guys manang. Wala makatanaw sila oh. Kay taas kadto pila alas 100 ka pina. Mas papaidi guys oh. Mo ni trabaho ni Papa Idi mag-assist sa mga musakay sa bangka. Daghan na kadug nananaw guys oh. Daghan nananaw. Sayang wa makatanaw oh. Atas ang naligo pa anak? Ligo. Salamat ka Juti ha. Naagram. Maghatod siya tadari sa sada. Ato na me. Tuwa siya ng hilos likod. Ha? Tuwa na ng hilhig. Parang kuha na mo kang double time jid kay luwi lang. Salamat sa pag-asikaso. Parang luujan tao ni dyan na to. Salamat sa pag-asikaso. Sige, luto-luto pagkaan. Uy na, may nintirot. Ang saan siya? Ha? May nintirot. Sige, busy na ba ka? So di laman kay ang sigian dari sa iyang sitwasyon sa pagmotor ba sa amping mo. Kaniha ang gamit guys ng cellphone kang Crystal. Gahon na. Salamat ninyong tanan guys. Salamat po ninyo Jean. Gian. Salamat po sa pag-accommodate. Kay kung balik naman dahil balik digi. Puhon. Lag-lag. Lagra may kanya naman dili. Pag hinig ya, di lagi gi. Salamat ka Juti. Ang susi gi asa man. Ang ginuko amping gi ha, hini-hini ra gi ha. Jin, amping mo. Message lang og naan abot na mo ha. Gi hinagi. Salamat ka Juti. Bye. Udahon na ning dihang sambong. So man sila tawag na ni sambong. Halibon. Sabay tawag na ni sinjo ha. Mo ni siya dahonan na. Diya magkuha ta dani ron kay atong himuan og haplas. Tanaw lang po din guys og sayang mahimo dani. Pwede ra pud mga dahon. Diya maghimo ra ka og lana ba sa lubi. Para na yung butang ani. Di na to palabian kay ay mag-imbalwit ugma. Ay ugma ay nagka-16.
Ang sambong guys, ana sang giwa-hiwa. Ang saktor niya ang gibuhat kay kuan. Gamayra para sampol ra ni siya nga makita nila inagngari inagimbalwit. Napalit nga ni Diyos dumagiti man itong sidlan. Ano siyang hiugasan guys, ano siyang ipauga. Ato ni isang isud ning atohang gi hiwa-hiwa nga sambong. Ano siya guys, so ahimo na nato ang gisudan ninja maglana pa ko guys og lubi kay lana atong ibutang ani kanang kudkud bas kristal. So kanina na guys, so wala man na ma-video guys agahang gilana nga lubi aglana nga kung ano ang ibutang dani sa tong sambong. So mga reserve ko na so bukaw na niya tong tubig guys ato na siyang Di mo na mabuhak, ma? dili. Patyo na naman, nurod lang sa inyo diha. Para muinit siya. So, may sisambong nga haplas guys. Gira, isa daw. Nalusawang. Mantika. Mantika. Langis. So, naghibo bang ko langis guys. Lana. Lala. Okay, ito sa kasaldan diha. Mado ko mabasin buak, ma. Hindi na siya mabuhat. Huwag malubuka. Patay na lang. Okay. Tahang haplas guys kanang hanay sa gibutang pudari wana si jagi kanang kuani kay antud kadugajan danil guys mulana jud na sa mulana ja malagi nagikan na sa garden kaning sambong so mo ni apil ni sa kategori sa amuhang kuntis kay makumpleto ka sa mga kategori sa among kuntis guys kanang may imposible nga makadaog ka basta makumpleto ka ja kani takip ni kadung tabang ni kun magsakitan kag tijan sakitan kag kuan pwede na yung panghaplas, sakitan og likod. Pwede na panghaplas kay kuha na siya gang gibuhat da na katong nagluno ko o naglana ko og lubi. So wala ko nag-video paglana. So nanguli na sila Jijin guys, ja. Kani wa sa na harbisa kay basin og katong mo imbalwit dari mo edit na sila mukaan dana. Ja arang bisihan na mo dadto Kristal Nicole arang kabisi na magkuan pang nikamot lagi mi nga kadaog mi daning among kuntis. Kay ugma na lagi sila mga ri guys. Ang gilaban dani is kuan municipal kay human naman tag imbalwit sa atuhang barangay. So ako na may nakadaog dres barangay. Diya nalipay ko guys kay ang kubasa dito na mga nagdaghan. Diya nalipay po ko kay atuhang bantam nang miso na naghana ka sa piso. Diba? Si Pidra na og Sinday na naghana ka og piso. So aton sang iphon. 1 2 3 6 7 8 murag 12 na sa kabuok. Silang duha diha nang gikuan guys, nagidog. Anya kamusta naman mo Inday? Hapon isang kuan ng guys kay basin mulusot dani ba na. Wala naghana, cute. Ganun ka-cute. 1, 2, 3 8 siyam po. Masag 12 lagi na sa kabuok. Naghana ka adyo. Papa na silang himuan og laing kulungan nga dako guys karong manguan sila. Managhan dyan atang bantam. Mahal man ni guning bantam guys ug kanang ito ni baligja. Mahal na. So nanay nagsaada na. Shout out ko ni kuan Jenny Cuerda dia sa mainit. Nagsaad na si Jadana. Ja guys kanang mo ning ipangbuhat dani jagahang kuwang lagi dani sa garden kanilaging aquaponic kanang nang manggikan bitaw dani sa kuan. So dili na to ni pwedeng hiluan hala dagge na siya guys.
naigida sigihan nga pangbumba na para magsupra sa mga hugaw ba para tong kuan ibutang nya kuwang pakog motor nya katulaging aquaponic nga PVC nya kay ug magpahimo ko nga to guys gastos man kay mamahal po ng PVC kanang mana to guys gahuwat na lamang ko sa kuan ugma muari manang grabe kabisi na ho ako nalit kog upload kay grabe laging kabisi diyan na pud ning gi kuan guys kanang sadyo na laman mi ugma og pamutang sa mga among man pamutangan og mga scientific name ni ang mga tanom diyan na sang gipang putos ag uban wa pa napaputos na so kaning gibitay basig mo ta na mo ning gibitay gipahira na si sa og kuan kanang lana kay ani sila mo pilit tong mga kanang mga mukaon man na sticky na buhatan na mo naging ana so napa ko ilaing buhaton guys kadtong kuan na murag suka man to nga ibitay dani para di makapamaho ng mga kuan dani mga mahup ba sa mag kuan na naman ta guys kanang pulang tag kadaog ta guys kay mado na laman laki ng tabang na guys sa kadaog ta ja daghang kadtong salamat kay naa magbuhat pa ko og kuan guys kanang salad na pud nga pipino or kanang tawag dito pickles nga ampalaya unja dari na sa ipang display dani na siya ugma nagpuhon og imbalwit nga ugma na lang ta magbutang sa mga kuan guys kay murag kawanon mabasag atohang mga ipang buhat na nga scientific name ba kay kinahanglan man din ay naay mga ngani muhang mga kuan pang tanom ja thank you for watching guys salamat kadyo ko ni Ma'am Bitani diya sa Germany salamat kadyo kay nasi jay i-advance nga regalo na guys atangi lang po ninyo guys atangi lang po na next video guys kay nasa jay kanang ka-birthday din ha si Jang isang birthday is August 10 diya ako August 7 niya si Cristel August 4 so nasa jay gi regalo na guys kanang atangi lang po ninyo sunod video ja salamat kadyo nimo diha guwap salamat kadyo si muhang paglab na mo salamat kadyo ug salamat bug kadyo ko ni Ma'am Bisminda salamat kadyo Ma'am Bi kanang grabe sobra ko ninyo ka love manang amping mo diha amping Ma'am guwaps diha sa Germany ug si Ma'am Bi salamat kadyo ug salamat kadyo inyong tanan guys sa mga naglab na mo dani sa YouTube mga avid followers daghang kayo salamat mga wa pa naka-subscribe sa YouTube di pa mo subscribe para mapunan ang atihang kuan guys mapunan ang atihang subscriber ja salamat ninyong tanan see you my next video love you amping ug ampo tang tanan